Aniya karon ang gahom sa pulong sa Diyos nga naglihok, sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Gahom nga nagasulbad sa nagalinlaing matang sa problema sa kinabuhi sa tao. Nagsumpay sa nabugto nga kadugtungan sa matag higala, bisan diha sa sulod sa panimalay. Naghatag og mahulay ngadto mga kapuyan o nagahatag og nagawasan ngadtong ipang hasol sa gahom sa kagitnit. Kay mao kini ang pulong sa Dios nga nagalihok. Bisan gani ang pagbuhat sa tibok kabuhatan, sumala sa Hebrehanon 11:3. Nahimo ang tanang mabutang pinagi sa pulong sa Dios. Dunay gisulti ni Apostol Pablo sa Roma 15:4. Bisan nun say gisulat kaniadto, gisulat kini alang sa tong pagtuon, aron pinaagi sa pailog ug paglipay gikan sa mga kasulatan, makabaton unta kitag paglaom. Atong ipadayon ang atong pagtuon sa pulong sa Dios alang sa ikabulahan sa atong matag kinabuhi. Apan sa dili pa kita mo padayon ini, niya kita sa pagpaminaw sa mensahe nini nga awit. Jesus, ikaw lamang.
Maayong buntag sa tanan akong mga kaigsuunan o kahigalaan nga nagapaminaw niini nga tingog. Kini ang inyong higala o igsuon diha sa ngalan sa atong buhi nga Ginoong Hesukristo. Joy Pilais Valewald. Ako nagalaom o nagaampo nga ang Ginoo magapanalangin kaninyo og magatagbo sa inyong mga tinguha sa tanang bahin sa inyong kinabuhi, sa inyong panimalay, sa inyong negosyo, sa inyong trabaho, ug sa mga anak nga naa pa sa ilang pagtuon alang sa ilang kaugmaon. Dalaygon ang ngalan sa atong Ginoo. Atong pamalandungan kining usa lamang ka bersikulo nga atong makita sa Mateo kapitulo 24, bersikulo 20 ug nagaingon, "Og manag-ampo kamo nga ang inyong pagkalagyo dili mahiatol sa tingtugnaw." Sa in English, giingon, "Pray that it may not be in winter," or "Pray that your flight may not be in winter." Kini nga tibuok kapitulo sa Mateo 24. Gisugdan kini mahitungod sa propesya ni Ginoong Hesus sa pagkadaot o pagkapukan unya sa templo sa Jerusalem. Ug tungod sa ilang pagkakurat, ang mga tinun-an ni Hesus aduna sila'y daghan nga mga pangutana nga kuno unsa may timailhan nga kini mahitabo. Apan sa wala pa si Hesus makatubag sa ilang pangutana, ila kining gidasunan ug lain pa nga pangutana nga unsa kuno ang timailhan sa iyang pagbalik ug sa katapusan sa kalibutan. Ang tubag ni Ginoong Hesus sa ilang mga pangutana nakafocus sa ikaduha nga pangutana nila ug unsa ang ilhanan sa imong pagbalik ug sa katapusan sa kalibutan. Maigsuon ko ug higala, wala kitay hataas nga panahon karon para atong basahon ang tibuok kapitulo 24 sa Mateo. Pero kung aduna kamoy higayon unya, abliha ang inyong mga Biblia ug basaha kini nga tibuok kapitulo sa 24. Apan gisaysay ni Ginoong Hesus ang tanan butang mga katalagman nga mahitabo dinhi sa kalibutan sa dili pa siya mobalik sama sa kagutom, linog, gubat, pinatyanay, pagpanglutos patok sa imong pagtuo sa Ginoo, mga luya ang pagtuo sa ubang mga tao na mga mining propita, manggawas, ug managhan ang mga badlungon ug unsa pa nagkailain-lain. Ug nagasulti si Ginoong Hesus nga dili pa kini mao ang katapusan kay naa pa jud muabot nga mas grabe ug nilad pa nga mga panghitabo. Dinhi sa kapitulo 24 sa Mateo, wala si Ginoong Hesus nag-advise kanato sa pag-ampo nga ilikay kita sa katalagman. Wala si Ginoong Hesus nag-advise kanato sa pag-ampo nga unta dili kini mahitabo. Ang gisulti niya mao kini sa bersikulo 20, "Og manag-ampo kamo nga ang inyong pagkalagyo dili mahiatol sa tingtugnaw." Kasagaran sa atong inampuan mao nga atong suguon ang Ginoo sa pag-undang sa atong mga kalisdanan o problema. Atong suguon ang Ginoo sa pag-undang ning laganap sa COVID-19 kay lagi gimingaw na kita sa laag-laag, suroy-suroy, bakasyon. Naay atong mga hinigugma sa kinabuhi nga anaa sa layong dapit nga gusto sila makauli o bisita sa ilang pamilya o kita man gusto nang makabisita apan dako kaayong babag kining epekto sa COVID-19 tungod sa mga balaod nga gimuntar sa gobyerno ug alang rapod sa
kaayuhan sa tanan. Dili lang kining health protocols ang problema. Problema usab kining paggasto sa imong quarantine stay. Naapay gasto sa transportation, sa mga transactions, o expenses sa imong bayran sa swab test. Daghan. Sa uban, libre kini nga mga procedures alang sa uban nga mga OFWs. Pero dili libre alang sa tanan nga mga mobiyahe, mga hinigugma nato nga tuwa sa laing nasod. Mga igsuon ug higala, kining kalisdanan nga atong gisagubang karon alang sa uban sobra-sobra na nga mga pag-antos, sobra-sobra nga kasakit tungod kay aduna sila mga hinigugma sa kinabuhi nga wala damha sa kalit, may biya dinhi sa kalibutan nga wala sila makapanamilit man lang o wala sila makapahiluna sa lubnganan. Ang uban nawad-an og negosyo, ang uban nawad-an og trabaho. Subo kaayo pamalandungon. Wala ni usa ka nato nagdahom niini nga klase sa panghitabo. Mga igsuon ug higala, kining kalisdanan nga atong gisagubang karon, dili pa ni mao ang pinakalisod. Naapay mas lisod ug bugat ug sakit pa niini. So, balik kita sa atong bersikulo, sa bersikulo 20 nga nagingon, og manag-ampo kamo, pulong ni sa Ginoo, og manag-ampo kamo nga ang inyong pagkalagyo dili mahiatol sa tingtugnaw. Pray that your flight may not be in winter. Talking about winter, unsa may naas winter, unsa may naas tingtugnaw. Sa lain nasod, sama sa Amerika, sa Canada, and other parts of Europe, ug uban pa nga mga nasod, kung tingtugnaw, kinang gitawag winter, labi na kung mag-snow, lisod ang biyahe. Na dili lang snow, ug tugnaw na jud kaadyo, mo ice ang snow. Unsa may mahitabo, mao na nga daghang mga disgrasya sa highway, sa kalsada, kay muslide ang mga ligid, wala na traction. Unya, kung tugnaw, unsa may mahitabo, ang atong mga wait, mga liki, kay uga, maliki, hapdos, na ang atong mga bukog-bukog, sakit, na og makatamak ka og ice, tua, ning balintong ka, unsa may mahitabo, og medyo bugat ang imong bagsak, mabali ang kagbukog, nagmabali ang kagbukog adto ka sa ospital. Na kinahanglan ang imong suot sakto aron nga di katugnawon. Ang mga kalsada na ng panahon na sa winter, lisdan ang mga sakyanan, lisod sila pagpadagan. So dinhi sa atong gibasa sa bersikulo 20, wala si Ginoong Hesus mag-advise kanato nga mag-ampo kita nga dili kini mahitabo. Hinunua, atong ipangamuyo sa amahan nga kini nga katalagman dili mahitabo sa tingtugnaw. Kay ngano, alaot ang mga buntis, alaot ang mga anakan, alaot ang mga tigulang, mga bakol, mga buta, ug uban pa. Ug usab, ang punto ni Ginoong Hesus dinhi nga bersikulo mao nga kinahanglan nga magmatngon kita sa panahon. Atong bantayan ang panahon. Ug usab sa atong pagpangamuyo ngadto sa amahan sa langit nga maoy nasayod kung kanaw sa kini mahitabo, aduna kitay paglaom nga dunggon sa amahan ang atong mga pagampo ug hangyo pinaagi sa anak nga mao si Jesucristo. So kinahanglang magbantay kita sa panahon, inubanan sa mga pagampo ug inubanan sa pagpangandam.
Now let us be practical. Base sa atong experience na ining COVID-19, kinsa man ang nakaandam kanato. Kinsa man ang nakaandam og mga pagkaon, tubig, tambal, diaper sa mga bata o unsa pa, kinsa kanato ang nakaandam nga mawad-an og trabaho o negosyo. Kinsa kanato ang nakaandam nga ang atong suod nga higala o silingan dili na di ay kadto sila nato ikita pa. So, unsa man ang atong andamon mga igsuon ug higala, kinahanglan andamon nato ang atong lawas, kalag ug espiritu. Kining tulo, andamon nato ang atong lawas, kalag ug espiritu. So, unsaon nato pagpangandam sa lawas? Again, like I said, let's be practical. Andamon nato ang atong lawas, kinahanglan atong bantayan ang atong kusog. Mag-amping ta sa atong lawas, andamon ang atong mga gikinahanglan sama sa pagkaon ug tubig ug mga gamit. Simpleng pangandam lamang ang alang sa atong pamilya. Dili karon panahon sa paglumbaay og kinsay na ay bag-ong pinalit. Dili na ta magwaldas-waldas sa atong bahandi og dili ta magpataka og pamalit. Kay dili unya nato kaya maghakot sa atong mga kabtangan. Way mo tabang nato paghakot. Ja kung mamaligya kita, wala na mo palit og second hand kay dili pod nila kinahanglan. Mga igsuon ug higala, ayaw kini sabta nga panghadlok. Nahisulat kini nga sa samang advice sa atong Ginoong Hesukristo dinhi sa kapitulo 24 sa Mateo nga nagaingon, be ready. Kinahanglan kitang andam. Wala kita makapangandam sa COVID-19, di ba? Nabulaga ta, nagulantang ang mga tao tibuok kalibutan. Wala ta kaandam, pero aduna kitay chance nga mangandam sa lain pang mga panghitabo sama sa gisulti ni Ginoong Hesus. Ikaduha, unsaon nato pagpangandam sa atong kalag? Una, lawas. Ikaduha, kalag. Unsaon nato pagpangandam sa atong kalag? Atong siguraduhon ang kaluwasan sa atong kalag. Siguraduha ang imong kaluwasan, mga igsuon ug higala. Siguraduha ang imong eternal destination, ang imong eternal destiny. Makigsuod ka sa Ginoo karon na dayon samtang naa pa ikaw panahon. Dili kita makasigurado nga naa pa kitay ugma. Kinsa may nasayod sa atong ugma? Wala, ang Ginoo ra. Ayaw paglangan, mga igsuon ug higala. Makigduol ka, makigdutdut ka sa Ginoo. Ayaw hulata nga moabot ang kalisdanan kay basin unya og isalikway ka sa Ginoo, basin sultian ka nga wala ko makaila kanimo. Pahawa. Ay katulo, unsaon nato pagpangandam sa atong espiritu? Andamon nato ang atong espiritu pinaagi sa pagbasa sa pulong sa Ginoo, pinaagi sa pag-ampo ug pag-awit. Lig-una ang imong pagtuo sa Ginoo. Limpyuhi ang imong hunahuna. Andama ang imong kasing-kasing. Hupnga ang imong kaugalingon diha sa mga pulong sa Ginoo ug kantahi usab ang Ginoo kanunay. Simbaha ang Ginoo. Pasalamati siya kanunay. Sa tanan nga panahon, pasalamati ang Ginoo bisan sa taliwala sa kalisdanan karon. Kay aron unya sa pag-abot sa mas labaw pa nga mga katalagman, andam na kita nga moatubang umusagubang niini. Mga igsuon ug higala, walay ni bisan kinsa kanato ang nasayod sa sakto nga mga panghitabo nga moabot. Kitang tanan nga mga buhi pa makasinati jud nining mga katalagman. Apan na ay gisulti ang Ginoo
sa bersikulo 22 nga naay posibilidad nga pagapahamove-on kadtong mga adlawa sa katalagman tungod lamang sa mga pinili sa Ginoo. Pinili. Buot pasabot kadtong mga nagatuo kang Hesukristo. Pinili kadtong mga matinud-anon sa Ginoo, kadtong mga adunay respeto ug kahadlok sa Ginoo. Mga pinili. Sa in English, elect or the chosen ones. Real believers. Apan kinahanglan nga mahiapil kita sa mga pinili aron maapil kita sa pagkuha o paghagdaw sa Ginoo niadtong adlaw sa katalagman. Unsaon man nato nga mahiapil kita sa mga pinili sa Ginoo, balik kita sa atong pagpangandam, sa atong kalag ug sa atong espiritu. Atong siguraduhon ang atong kaluwasan. Siguraduha ang imong kaluwasan. Siguraduha ang imong eternal destination. Siguraduha nga nasayod ka kung asa ka sa imong eternal destiny. Makigsuod ka sa Ginoo. Dili lang sa panahon nga naay problema. Ug ang imong espiritu sab andamon. Andama ang imong espiritu. Liguna ang imong pagtuo. Limpyuhi ang imong hunahuna, andama ang imong kasing-kasing, hupnga ang imong kaugalingon diha sa mga pulong sa Ginoo. Ug kanunay siya kantahi, simbaha ang Ginoo, pasalamati siya kanunay. Mga igsoon ko og higala, dako ang gugma sa Ginoo. Alang kanato ang iyang gugma hataas og lawom. Walay kuraw, walay bungbong, walay atop, ug walay sawg. Wala lang nato hatagi og bili ang Ginoo tungod kay ang atong nahuna og kasing-kasing anaa sa mga butang nga atong makita ug makatagbaw sa atong tawhanon nga pagbati. Mga igsoon ug higala, kining Mateo 24 ug ilakip na ang nato ang kapitulo 25. Gisulti na sa Ginoo aron nga makaandam kita. Mao nga kinahanglan ato nang paminawan ug tuuhan ang pulong sa Ginoo aron dili kita maalaot sa katapusan nga mga adlaw. Dalaygon ang ngalan sa atong Ginoo. Sa dili pa nako tapuson ang panahon, gusto ko nga magampo alang kanimo, igsoon ug higala. Kung mahimo nimo sa pagtaas sa imong tuo nga kamot ngadto sa Ginoo, itaas ang imong tuo nga kamot, ug kung aduna kay gibati sa lawas nga gusto ka nga atong ihangyo sa Ginoo ang iyang mga hikap, ibutang ang imong wala nga kamot niini. Magampo kita. Gamhanan ug balaan nga Amahan sa langit. Sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Salamat o Dios sa imong gugma ug kaluoy sa among mga kinabuhi. Pasayloa kami sa tanan namong mga kalapasan ug sa pagpakabungol sa imong awhag sa pagkinabuhi sa kinabuhing matarong ug takos sa imong atubangan. Hugasi kami sa dugo nga giulat nimo didto sa cross sa Kalbaryo. Maghari ka sa among kasing-kasing ug sa tibok namong kinabuhi. Ginoong Hesus, akong gihangyo ang imong mga hikap alang sa kaayuhan sa balatian ngadto sa mga kaigsuunan ug kahigalaan nga naminaw niining taknaa. In the name of Jesus Christ, be healed. In the name of Jesus Christ, you are healed.
Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Salamat, Ginoong Hesukristo, sa imong gugma, kaluoy ug grasya. Ang imong ngalan lamang mahimaya. Amen ug amen. So turn your eyes upon Jesus. Look full in his wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of His glory. Mga kaigalaan ng mga kaigsuran, alang kaninyo nga walay higop pang kaibado kung hain kita niini na nagapagawas sa mensahe ang among kapit God's Miracle Revival Center San Agustin Tomas Opus sa Dirlete. Nagabi-abi kami kanunay sa tanan nga muduol alang kanila nga dunay pagpanginahanglan labi na sa mga butang espiritu anon. Dugang paniana ang atong kinabuhi samtang nagpadayon pa usap. Ato kining paimuslan kay dunay mga maayong butang na ato ng nasinati sa atong kinabuhi kung ato kining gipagawas nga na kaninyo sa mga butang nga gikinahanglan na atong mabatunan dinhi sa atong gitanon nga kinabuhi. Maayong buntag kanito ng Just turn your eyes upon Jesus. Look full in his wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of his glory.